usa sa mga pagtulunan nga atong makuha kining paggamit sa atong mga mahalon nga mga gamit. Pwede sa dena siyag makapalangit sama ng perfume. Tuo man tag ang perfume para ra ginas babae mara mo attract sa mga laki. Pada sa dena siya iandam aron mamatay. So kamong na perfume pasabot nag-andam na mo sa inyong kamatayon. Kaya ningon mas Jesus giagwahan man ang iyang lawas niya ningon sus kamahal ani ikabaligya man unta ni og 300 ka dinars o niya ikapanghatag sa mga kabos. Ingon si Jesus iya man gud nang giandam ang akong lawas para sa paglubong. Sige lingay mong tupad na perfume ka. Oh, na perfume gani ka nangandam na kas imong paglubong. Bitaw ang pasabot ani ba nga kining mga butang nga atong gitawag og expensive things makalipay ni siya kung atong gamiton sa katuyuan sa Ginoo. Kani si Maria, kaning pulo nga Maria or ngalan nga Maria, kanunay gining starring si Mama Mary, si Maria nga igsuon ni Lazaro o ni Marta o kining Maria karon nga ginganlan dinhi. Dili man ni si Maria nga kadtong igsuon ni Lazaro. Kaning Maria ha. Lahi sa ni nga Maria. Ang dito sa atong gibasa kagahapon sa Mark 14 nga account sa Passion of Jesus, ang tawag niya babae nga nagdalag pahumot. No? Niya kani ginganlan diri og Maria. Maria dito'y ngan sa babae pero wa gibutang dito nga igsuon ni Lazaro. Ning suod lang to siya. Mao na ang Maria like Mama Mary murag kaning ngalana mao ni siya ang nagrefer sa mga tao nga makasabot sa kabubuton sa Ginoo labi na gyud niining gitawag nato kamatayon. Hinumdomo si Marta katong iyang igsuon si Maria. Si Marta porti nagkapuliki og hikay kay iyang ipakaon ni Hesus. Niya si Maria naglingkod ra naminaw ni Hesus. Niya nasuko getos Marta siya, sus ako gipasagdan lang jud ko diri sa akong gibuhat sa kusina. Ingna sa na akong igsuon Lord nga di na magsigig yampungad og paminaw nimo. Ana. Pasabot kining mga Maria ang kanang pulo nga nagrefer na sa tao nga kamaong maminaw. Si Mama Mary kamao sang maminaw. Gilingay mong tupad ingna kamao kang maminaw sa Ginoo. Mao man gud nay gusto sa Ginoo kanang kamaotang maminaw ba sa Ginoo. Unya maminaw nga dili sirado ang hunahuna, abli ba hastang kasing-kasing. Mo na si Mama Mary bisan og wa siya mahilabtig lalaki kay naminaw man siya sa Ginoo, nadawat niya ang Ginoo og namabdo siya pinaagi sa Espiritu Santo. Naminaw man. Karon daghan kay ato mga babae di maminaw Ginoo, ang ipaminaw ang honghong sa uyab, ang text sa uyab. Amo na nangamabdos nga way pagtugot sa Ginoo. Nangasipyat tawgon talang punga. Kana bang mamabdos ka bunga sa sala, wa ka naminaw sa Ginoo ana. Nya kanus aman makasa ang mamabdos kung namabdos kang way kasal sa simbahan. Gilingay mong tupad inaniagi kapag panganak na wa ka kasa ato. Oh, mga naong ninyo pulos-pulos gyud sa daan. Karon akong
interview ho ng akong kaslonon na pulos na nagtinukhangay. Ana. Aw na masano yung mga tulo tingali to, upat ba to ako na interview nga wa gyud kuno sila lisod man sad pag check up pero sila niingon gyud nga wa gyud mi father nako. Okay. Congratulations. Maminaw tas Ginoo. Unya kay maminaw man tas Ginoo, kamao sa tang mutuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang sugo ra bas Ginoo, biyai ang tanan. Biyai gyud ang tanan. Bikin sa ninyo dinhi ang mutuman anak kanang pulunga lang, biyai ang tanan. Oh. Nawa na, ilom na. Oh, biyai ang tanan. Diri sa unang pagbasa, gidescribe diri nga ang sulugoon kuno sa Ginoo, tan-awa ang akong alagad, ingon siya. Dili gyud siya kana ganing mulunga hangtod nga matuman ang hustisya. Niya unsaon man niya pagpatuman sa hustisya, dili niya tagaan o kadaot ang iyang isig katao. Unsa may iyang buhaton? Dili siya mosinggit ni mutuaw ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang ug matinabangon sa mga timawa. Ana, ang kana kunong kuan kanang ang mga tao nga napriso iyang pagawason, ang mga dinaog-daog iyang luwason. Kanindot no? Nya kaning tawhana, kaning klasihas taong ingon ani nga dili gyud magsaba-saba, dili niya hasulon iyang isig katao, iya hinoong luwason, mao ni sila ang tinuod nga gitawag og kahayag og kaluwasan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Nya kinsa man ni sila kanang dili na attach sa iyang bahandi, sa iyang mga mahalon ug mga gimahal sa kinabuhi. Ano bang kamaong sunan kaadto ang tibod iyang gibuak? Gibuak ba? Sa account dito sa gahapon, iyang gibuak. Gipasabot ana, wa gid siya mahinogon atong iyang sudlanan. Nya gibubo dayon niya ang mahalon kayong perfume. Wa gyud, wa nay paghunahuna nga ako paning tipigan. Bubo gyud para sa Ginoo. Sige, laing lingi si mong tupad na andam ni mong buakon imong alkansiya para ipalit og slot. Ano ba? Ingka wa man ko'y alkansiya, ingna andam ba nimong withdrawon tong tanan nimong gideposito kay ipalit nimong slot. Bukbo yun ba? Oy, magsigig tigong kaanugon hasta usa ka to sa perfume. Uy, kaanugon ani mahal ra ba kay tanan? Tag $5,000 ra ba ni perti yung mahala ani? Usa ka to sus anugon. Oy, kare diri gibukbo oy. Bukbo. Basta para sa Ginoo, bukbo yun. Lahi man ta, mubukbo man ta basta sugal adtos kasino ba. Bukbo yun, hastang yawi gos auto, iprinda pa. Muna maglakaw na lang taon inig uli kung mapildi yun, kay ibukbo man yun. Anhastarian, hala, siyot-siyot yung kwarta. Ana, pero ari na ganis kulikta, ari na simbahan, akat to yung kinagamyan, bilin ang dako. Baliha, ibukbo ang tanan, basta para sa Ginoo. Nya ginagmaya lang ng sugal, ginagmaya lang ng inom, ginagmaya lang ng siging pamalitan ng mga bagong sinina, mga bago nga mga kanaganing mga sana sapatos,
usa na nakadako kayong bungbunga ni mo diha nga naa tanang sapatos na naglinya nya pikas ang side diya sa tanang mga bag lain-laing color ana sa pikas side daghan sa kayong sinina kay paris-parison man na nila kaning baga kari akong iparis nga ako anya kari ako iparis dire naapa ditoy daghan kayong pamintals naong kay ang color sa pilo kinahanglan parehag color sa sapatos parehag color sa bag stan kapuya. Ay dili ingon anak kadaghanan labi na gyud naikaya oh maoy buhaton oy. Pero ang kuan ang kananaang panggustos Ginoo simplicity kanang tanang extra diha nga paras imong kaugalingon buk-ana iyabuna ihatag ngadto sa Ginoo ihatag sa mga kabos ihatag ngadto sa simbahan nya kun buhaton ni nato maluwas kita naadayon nimo ang kalinaw katagbawan kalipay o kabalaan sa kinabuhi kini dili ni mabayran bisag pila pay billions of dollars in the world di gini kabayran ang kalinaw ang tinuod nga kalinaw kalipay kabalaan o katagbawan. Sige lingi ay mong tupad sa katapusan inanaa ka anang upat ka K kay upat ka K diha kalinaw kalipay katagbawan kabalaan oh ingon ka wa man gani koy K siya kana bang kana bita mga alahas inig-anha sa mga expert na wa man ni K unsa man ang K way carats wa siya gold ba nga balyo na wa man ni piki man ni daghan kay nyo diha nanimba apil na ning nagwali mga YK bisan na lang kalinaw wa galindasay galisod og tuog samot nas kalipay wa gi kalipay na nagkusmod lang naong inigsuod sa simbahan gakusmod inigpasa sa sibot gakusmod lang yapon inigawa simbahan kusmod lang yapon wagi ayon samot na ng katagbawan siging pangita for more ngita for more wa gyud matagbaw siyang asawa sige pagyug pangabit siging pangabit wa matagbaw sa bana hasta pari iapil pa di ba ipangandoy apil pa musamot na gyud ang kabalaan porting sala siging pakasa dipinsahan pang iyang sala muingon pa inig pangumpisal karon ting pangumpisal maron apil ginapirming pare kita padri di man kita kapugong aning atong pamalikas di man kita kapugong aning atong kasuko nakuha lang kog iapil diri kay ang imo man na ing na lang di ko kapugong ing naman di ta kapugong pader kuan man gyud ta pader makapangabit man gyud ta pader nako ayaw lagi kog iapil ikaw lay pangabit dia ako di lang ko lahi laning ako nganong tama imong gamiton be nganong di man ako tungod kay gusto ka nga modipinsa nga kitang tanan pariharata mao na imo pariha deta nila ni San Vicente Ferrer pariha deta nila ni Mother Teresa of Calcutta pariha deta nila ni Mama Mary pariha deta nila ni San Agustin di oy kadto sila ni agi pagpakasala ang kasagaran gawas lang ni Mama Mary pero pagbag-o na nila ang ilang nakasintro sa paningkamot mauna si Kristo dili na ang mga butang sa kalibutan si Kristo ang ilang sintro ug mao na itong buhaton mapariha kita nila pasabot dili na rason nga tao ta nga di na lang kita makatangkon aning gitawag og lasting peace, lasting happiness, lasting contentment, and lasting holiness. Gihatag na nga panig-ingnan ni Mama Mary o sa mga santos. Ang ato lang buhaton sa maaning Maria dinhi sa atong ebanghelyo karon buka ang imong gibalyo nga ibukbo ang tanan ngadto ni Hesus. Kay kung mao na imong buhaton iuli sa ni Jesus nimo in a form of holiness of life.